Mayong adlaw sa internal fan, this is Klein, yung admin sa Faith, and lately I've been watching too much Netflix, and I think I have learned something na gusto lang ako i-share sa inyo. I have noticed sa mga movies, I don't know if sa Netflix lang ba or karon yun, daghan na kayo kaning promote og kaning feminism, kanang mga unusual nga mga genre sa movie ba nya babae ang nagdala, like action, daghan kay manggawa sa Netflix ba, and then actually I'm not against that, no. Example atong Hana ba to? Hana katong agent siya nya babae, katong duha ka mag best friends nga nabutang sila sa castle of good and evil nya, murag sa fairy tale, imbes i-save sila sa Prince Charming, sila ang mi-save sa Prince Charming na so on and so forth. Daghan kay mga inana nga salida, and again I am not against that, but kung ato nang ginabuhat lil fam tungod kay gusto nato i-promote ang babae or ang ato ang pagkababae tungod kay we feel that being a woman is lesser compared to a man. But you know what, let me tell you something. Ang gapababa ra gyud sa value sa babae, no, is kana ra gyud mga tawhana nga gabuhat ana or katong mga tawo gani nga nagunahon nga kinahanglan nato erase ang women, girl power ana kana mga feminism, feminist. Kabalo mo kinsay naga-discriminate sa mga babae, kamo ra good bay. Let me tell you this, I have been with two women in my life, no, ang ako ang mama ug ako ang wife, and I tell you lil fam, these individuals would never be defined as weak. And God knows, kapila ko nakaingon sa akong kaugalingon nga unsa kaya ako buhaton og wala ni mga tawanan sa kinabuhi, unsa kaya ako, asa kaya ako puniton. So before I end this video, gusto lang ako i-compare na siya nga panghitabo sa inani gani kaning namo ginangutan na one time nga bay dili lagi kag butag alahas imong mga kaugalingon. Well, this is only personal belief. Dili ko hilig ana bay kay kanang mga ornaments gani kana magbutang og mga singsing arios sa imong kaugalingon tuad or para mahimo kang attractive or tuad attractiveness sa imuha. Kay nga naman, that only means that you are not attractive yourself. Tama ba? You are not attractive yourself. Basta muna akong point by. So again, dili ko again sana, but if you think o ikaw individual thinks that women needs to be empowered, then you yourself is one or are one of those people who discriminate women. That's it. God bless you. Ang permi, love you, muamua.